Straight to the point. Now, atong balikan mahigala ning mga panghitabo sa atong nasod. O gingon man ang paghatag mahigala og kinini ang resolution sa Supreme Court may labot mahigala sa prayer ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa iyang petition dito sa Supreme Court o sa iyang gipangayo nga temporary restraining order. Ang gahapon wa kita ka-discuss kay na dunay dakong panghitabo dito sa Naga ato patong himuan og dugang follow-up labot sa duha ka mga bata nga namatay sud sa auto og mohinungdan nga atong gifokusan sa kay ang ato mahigala nga maka sabota mahigalag unsang hitabua unya maka tabang punta. So mo nga salamat kay sa mga ni-donate. Pila na may atong donation dai katong usa ka adlaw natay donation sad. Katong duha ka buk namatay ato na tong i-turn over lang sad. Nagsunod tong ato mahigalang papangayag tabang pero sige lang, no? So mo gahapon wa ta ka discuss ani mga sukid di paminaw niining maong isyu. Ikaduha, ang Supreme Court mipagawas lang og press briefer apan wala pa mga higala ang iyang desisyon gyud nga ma-download. Kay karon pang adlawng Lunes kuno i-download, lakip na mga higala ang mga dissenting opinion. Mo ninindot nga basahon o giunsa pag-decide sa Supreme Court kanang maong TRO, temporary restraining order, o naunsang hitabua mga kahigalaan, no? Dunay 5 nga ni oppose, na lain-lain sila og opinion. So salaktod nga pag-istorya, kining voting mga kahigalaan nga 951, buti pasabot, siyam ka mga justices ang niingon mahigala nga dili angay mo isyu og temporary restraining order may labot sa warrant of arrest issued by the ICC. Siyam ana ang miingon nga dili kinahanglan mo isyu og TRO. 5 ka mga justices ang miingon nga kinahanglan nga mo isyu og TRO. Ug usa ni ini ang ni-abstain mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Kini dunay but pasabot. Dili ni unanimous decision. That's one, ha? Dili unanimous decision. Buti pasabot dunay lain-lain nga desisyon ug but sabto nato nagdeliberate ning Supreme Court ug dunay debate within sa mga justices sa Supreme Court. Straight to the point. Kadibati sa sud nga mao ni akong posisyon, mayong pumpikas mao ni akong posisyon. Og mahinungdan ni come up sila ni ining maong number. Salaktod kadtong niingon nga angayang mo isyu og TRO o dunay miingon dili angayang mo isyu og TRO. Pulos dunay katarungan. Do sa ako nang giingon mahigala whatever decision sa Supreme Court ato kana mahigalang irespetaran. Kay lisod man sa kaayo mga higala nga wala na sa gitay tuuhan, no? Ang atong gipang-discuss dinhi masabot nato nga dunay mga justices nga maumaotag arguments. Pero pag voting lang, pildi lang sa voting. Kay siya man, daog man, numbers game ang gyapon ng mga sukit tigpaminaw kay in-bank man. Moingon tag in-bank, buti pasabot silang tanan. Supreme Court justices ang ni-decide. Lahi man ang by division. Supreme Court mo decide siya pinaagi sa in division. But kini in-bank. So sa in-bank, siyam kabuok sa 15 justices of the Supreme Court, siyam ang niingon nga dili angay mo isyu og TRO. 5 ang niingon nga angayang mo isyu og TRO ug dunay usa nga ni-abstain. So ug atong lantawon mismo dito sa Supreme Court wa magkapariha ang ilang mga opinion. Pero sa ako nang giingon mo respekta unsay desisyon sa Supreme Court. Dili tam nondo pong suto nga sa iyang gusto mo gusto niya ang Supreme Court mahigalag musupak sa iyang gusto masuko ka Supreme Court. Di lang po taana. Ang ato tahuron tong Supreme Court. Pero unsa may but pasabot ani? Buti pasabot nga sila mismo nagkalahi ang ilang opinion. Dili man ni unanimous decision. Dili unanimous. Unya atong i-explain mahigala, buti pasabot nga ang gidesisyonan karon Supreme Court ang TRO pa lang. Unsa man ang TRO? Usa ka na mahigala ka provisional remedy or provisional relief. Part lang sa prayer sa petitioner. Part lang sa prayers
nga gibutang may galang Senador Ronald Bato de la Rosa. Wa magpasabot nga ang main case na atong tanaw na ang press briefer mahigala Supreme Court. Ani atong para ma-explain nato mga sugid tigpaminaw. Kaning maong TRO kabahin lang ni. Amo ni ang yang press briefer mga sugid tigpaminaw. Pwede ba nang malinyahan to names? Katong first, second, third paragraph. Kana. Okay. Sige, okay. Matod pa dinhi, the Supreme Court in a vote of 951 denied the prayer for a temporary restraining order or TRO or status quo anti-order SQAO filed by Senator Ronald Bato M. de la Rosa. Buti pasabot ang labang hukmanan. Sa butong nga siyam, 5 usa, mi basura sa gipangayo nga temporary restraining order nga gi-file ni Senador Ronald Bato de la Rosa. So wala mahigala gi-grant kining gipangayo ni Bato nga TRO. But daghan pa din mahigala mga gipangayo, daghan pang i-resolve sa Supreme Court. Ang main case wa pa ma-resolve. Usa pa lang ni. Dili pa ni ang main case. Unya, another gipakuna na to. Gipa-highlight na to. In Senator De La Rosa's manifestations, he prayed for a TRO and or SQAO. Mo ni sa mahigala, no? Nya, so, dito lang tayo sa second to the last paragraph names. Move sa taas names. Para tumabasa names. Kanang sa sunod, move pa. Kaya mo ni mga highlights sa mga kaigalaan. Okay, kani. Matod pa din may gala, the Supreme Court, emphasize ha? The Supreme Court only decided on the prayers for interim relief. The main issues raised by the parties in their pleadings and motions are yet to be resolved in the main case. So, klaro na. Straight to the point. Sa binisaya pa, ang Korte Suprema may desisyon lamang sa gipangayo nga interim relief. Kay mingon kag TRO, usa ka na ka provisional remedy or provisional relief nga gipangayo nimo may labot sa kaso. Dili na mo main case. Tipik lang siya. The main issues matod pa, ang main nga mga issues nga gi-raise sa parties sa ilang mga pleadings o motions resolbahonon pa sa main nga kaso. Straight to the point. So kining TRO mga kaigan dili pa ni kinini ang main case. Pero atong masabot, buti pasabot ani ang Supreme Court mga kaigalaan mismo, nagkalahi-lahi ang ilang opinion. Ang Supreme Court mismo siyam ang uyon nga dili mo issue og TRO, 5 ang uyon nga mo issue og TRO samtang usa ang ni-abstain. Straight to the point. So dunay debating nahitabo Supreme Court, TRO pa lang, wala pa ang main case. Now, kinini ang kung atong tan-awon mga higala, unsa bay bot pasabot ani? Para nga masabtan sa liman ha. Kani unta nay pagsabot, pag hatag ko example sa mga lalaki. Nako example sa mga lalaki unsa may ganahan sports sa mga lalaki kanang basketball or baka boxing, altas boxing. Ug sa boxing mga kaigalaan, 12 rounds of boxing. Malagmit nga sa unang round ni daog pananglitan mahigalag away mga kaigalaan si Mayweather o si Pacquiao. First round ni daog mahigalas Mayweather. Maklaro man naman ikaw mismo nagtan-aw maklaro man na sayo naman ang pag-judge anang sa boxing. Na si Edward Ligas ay mo man mo judge mahigala. Og kinsay daog anak nga round 10 ang imong score. Ang pildi anak nga round 9. So kasabot ka, bisag kita nagtanaw kay, kasabot ka nga katong first round, murag kang Pacquiao to. Makabana-bana ka ba? Katong first round, pili Pacquiao to, nalkansi. Bisag kay ordinary nga mga tao, kasabot anak. Pero kung manak-out ni mo ng kontra, pag first round pa natumba na kay, pero nibangon man, 8 ang iyang score, ang imo 10. Katong ni daog 10, niya ang katong kontra 8. So nabiyaan yung kagamay o panalitan og na tumba ang kontra. Pero it doesn't mean nga daog na sa tibok boxing kay 12 rounds man.
Adto na mahigala sa mahuman gyud ang 12 rounds kung makahuman sad. Kaya na may uban mga kaigalaan nga natumba taon-taon ni bangon mga kaigalaan naka-recover. Unya pagkahuman kini ni ang bisa ka ni katong kang Marquez ug kang Pacquiao. Katong natumbas na knockout sa Pacquiao mga kaigalaan nga murag ni hawk sa canvas nga mura og kakita sa may galag aninipot. Ikapila man to nga round. First round ato medyo kang Pacquiao man to. Pagsikan iya, pagsunod mi na mura sa dasmagag multicam. Pilde Pacquiao. So sa boxing pa na mga kaigalaan, ang first round dili maoy mo determine sa tibuok mga higala nga boxing ug daog na bagyo di ba. Mao ni siya ang sama ining TRO. Nga kanang desisyon may galas TRO tipik lang siya sa main case. Ang main case pabuto na to unsaon pag-decide sa Supreme Court. O garitas mga babae, ang itong example may gala kanang Miss Universe. Alas cases minya, so ito man yung mga Miss Universe, kaya ganahan mo na tatan-aw yung mga Miss Universe. Sagdi lang si Inday Ken Galinia, ganahan mo tan-aw Miss Universe, masabot man na to kayo. Ganun sa si Kuan Mikey, kini si Raymart Pugoy, so ito kaya ba sa mga Miss Universe na. Pero ikaw kilay na imong interest po na Miss Universe kino ganahan gikap kay tan-aw kay. Sa Miss Universe pa na, daghan mo na. Wa pasabot Miss Universe, nakadi ka mo daog Miss Universe kung daog ka mahigala sa best in evening gown. Yan na. Best in national costume. Daghan mo ng mga kwan. Nya naay maayo sa Q&A, yan na. Doon na po mahigalay sa swimsuit nga pagkuan, Katong ganahan mo kiba katong sa swimsuit na kay. Daog ka sa swimsuit o pildi ka sa swimsuit pananglitan, kanang usa ka kandidata sa Miss Universe, di pa ka ngay ma-discourage. High moral lang gyapon ka. Kay lisod man kayo mga kaigalaan og sa konpalandan daykin best in national costume. Murag naalanganin imong costume kay tan-aw kas mo kauban murag maskuan. Doon na may mudaog ana. Ma-discourage ka wala na. Dili pa na maoy tibuok gyud nga mahimo kang Miss Universe. So portion na may Miss Photogenic. Daog ka sa Miss Photogenic. O napildi ka sa Miss Photogenic kay dunay nakadaog lain. It doesn't mean nga katong ni daog sa Miss Photogenic mao na gito Miss Universe daykin. Usa lang to ka bahin sa contest nga nidaog ka. So inani mga higala kining kaso kay dili man main case kanang TRO. So dili na pasabot mga kigilaan nga nidaog na ang main case. Wala pa. Temporary restraining order pa lang na mga sukintig paminaw. Straight to the point. Pero mao lagi na mga kigilaan og dako po nila sa bato og dili na lahi na po ng istoryaha mga sukintig paminaw kay nahibaw ba kaning administration karon. Kining administration may gala lahi man ang ilang mga kuansad. Lahi man ang ilang mga higalang mga pamaagi. Nahibaw bitaw tana mga sukintig paminaw. Kining Supreme Court sab dili lalim na respetaran na sa nato kay di po lalim nang mag-decide ka Supreme Court dayo Nganong lalim ila gyud ning deliberate umayo nagdebate sa maayo dito. Ngano man ug unsa imong decision sa kang batugod matakdan mo gutong kang Duterte day. Medyo di lalim ha, bugat ka ining kasuha mga kaigalaan. Kay moingon mahigalang Supreme Court panalitan kini for purposes of academic discussion ha. Nga mo isyong Supreme Court og TRO dayken nga kuan gyud. Yung ngano kan Duterte o man nagtok isyong TRO. Dako kayong kuan ba? Labad sa uni, tinulay lang. Sayon na sa teory mga higala pero sa actual gyud medyo di lalim. Kasabutan sa mga justices Supreme Court may galalabi na karon under ining sitwasyon karon mga kaigalaan. Mo na ko unsay decision Supreme Court ato lagi nang ato nang respetaran. Labi na ining sa TRO pa. Wa pa ang main case. Kanang main case gud landaan. The same raman ang more or less pareha raman ang petition day kini Duterte kang bato. Mao man kasuhan na kay sila man kuyuga. Allegedly kanang kaso mahigala ni Duterte dito sa ICC mao na ang kaso ni Bato. Mao na nga kung unsay mo petition Supreme Court makahig ang kang Duterte. Sumo na nga di lalim ang pag-decide ani.
Di ilalim. Imagine ka mahigala og para na madama higala si kay to na mo Duterte sa dahig nga sa bato di apas Pilipinas. Imagine kag moingon mga kaigalaan kasabot kita mga kaigpida. Di lang nako madiscuss tanano kay on the air magunta mga sukitig paminaw. Pero tinulay lang dili lalim ni sa matag usa ka justice man ang ako maingko ato la sa respetalan yun unsa lang ilang desisyon. Kay limang ka mahigala i-decide nila mo epekto ni mga kaigalaan kan Duterte dakin. Mo epekto ni. Umuingon mahigalag Supreme Court nga dili valid ang warrant of arrest sa ICC. Mapitalan ko ito, ganun na to naman abot na Duterte na noon dito sa dahig, mao lagi magubot, kuan ba? Muna nga, una-una, Justice Supreme Court pida, bugat ning maong kuan, bugat kining maong question. In fact, ang petition ni Duterte may galasukad sa padako pila naman, kapin sa tuig na daywa pa ma-resolve. Manay plangka-plangkang istorya, ha? In anak mahigalang ni deliberate ang Supreme Court, wa pa ma-resolve. Kining TRO, dinalian man ng TRO, mananana sila yung decision sa TRO, but it doesn't mean nga ang main case, madugay pa ng main case, momitaming ang Supreme Court, o kung basag balik ha. The Supreme Court only decided on the prayers for interim relief. The main issues raised by the parties in their pleadings and motions are yet to be resolved in the main case. Pila man, how long will it take for the Supreme Court to decide sa main case? Munay da kong question. But we will not give pressure also sa Supreme Court kay lahi ng ila po dito mga sukitig paminaw. Dili kinalalim ng ilang kalakisan. Muna kong ingon, obserbare, ang kanang Duterte nga petition. Sukad pagdakop ni Duterte mga sukitig paminaw. Hangtod ron, wa pa ma-resolve sa Supreme Court. Wa na to'y hisgutanan sa TRO to. Because the TRO is already moot and academic considering that Duterte was already brought to the Hague. So duwa na hisgutanan nga TRO. Kining kang bato, naay dakong hisgutanan sa TRO. But the same lang ni nga kaso. Whatever decision sa Supreme Court mo apiktar sa kung Duterte. Munay, banaon o hunaon og mayo Supreme Court mga sukitig paminaw. Nga kining foreign, dili ba lalim sa ilang kabahin sad. Constitution ang atong balaod because di gyud lalim. Limang kag moingon Supreme Court may nga okay ng foreign judgment without the scrutiny mahigala sa judicial system nato diri. Pwede nang ma-implement kuyawa no? Kini for purposes of academic discussion lang ha. Kasi ako nang ingon ako example, pila man ko kahandol og kaso ng recognition of foreign judgment. Bisan pag dunay na divorce dito, tinuod ha, divorsyado na ang usa ka Filipino or Filipinas o usa ka nasod dekin. Nanay divorce decree, dili man natuuhan diri sa ato. Umaminyo kag balik diri sa ato, di mo hatag mahigala ang Philippine Statistics Authority o Certificate of No Marriage. Di ba na pwede mo ipakita na naman ko, divorce naman ko. Daya, divorce decree. Labi pa magtanaw sa PSA dito, na lahi naman ng sinultian. Labi Japanese day. Di ba na, takasabot gani ani. Maura po na ka ng dahig, kung sa may sinultian sa dahig day, di ba friends? Limang ka na niya mo, imong ipakita, mahigala. Valid day, huwag takasabot, kung sa maning ko ana, huwag takasabot, kung sa ibot pasabot gani. Muna mo agi sa scrutiny, judicial scrutiny. Oh, recognition of foreign judgment. Kanang Korea, na-divorce ang South Korea, na-divorce ang Japan. Ang mga practicing lawyers nga naminaw na karon makarelate sila. Ano practicing lawyers ha? Di na pwede yung imo ng judge nga judge na amay kuan dito. Na naman na divorce bisag tan-awon sa Google judge. Dili mo sugot ipa-prove gyud nimo dito asa man ang divorce decree naa. Nya na kay prueba nga kining maong divorce naa nang balaod nga divorce anang maong nasod guha na sa kag dokumento nga naa na i-divorce aning nasura i-prove pa na nimo. Labi naglain og language dili pa in English ba o ta kasabot. Magdakag order ito, hinapon nga order dadon nimo sa PSA. Mangayo kog kuan sir kanang certificate of no marriage kay maminyo ko balik na divorce na magko dito sa Japan. May yung PSA day ang imong record din na minyo man ka ipausab ni usa di man mo usbo ni tungod lang sa hukom sa Kortes Japan labi na may kasabot ana unsa nang ko ano pagkasultiha
Kung mo decide ang Supreme Court ani mahigalam medyo kuan ha, manan dili ilalim. Ako kasabot ko. Dili ilalim man libog ang mga justices ani. Mo take time sila gyud. Mo take time. Mano akong ingon ang balaod mga kaigalaan. Pagbalik-balik ko gyud na ang Lady Justice nga nagdag timbangan blindfolded siya para di sa kakita kung kinsay subject. Problema gud karon tungod magud kay Duterte niya naway nga sukon Duterte day. Mo na ay kuan gyud na. Pero panalitan dili sa Duterte may butang niya. Butangig blanco na. Bar exam atong question na sa bar exam. Why ngan? Why tao na involved? Lahi ang imong answer. So kini mga kaigalan balikon ko atong respetaran ang desisyon sa Supreme Court pero dili pa ni ang main case. Manghinaot ta mahigala nga mubalod ta because sovereign country man ta. Apan sa ako nang giingon managlahi man ang atong opinion, mismo ang mga justices sa Supreme Court nagkalahi man ang opinion pag voting lang, na alanganin lang sa voting mahigala kay lima ra may niingon nga pero puro si mga banggiitan ha, lima ka justices good. Niingon mahigala nga kinahanglan ta mo issue TRO. But siyam nalupig sa voting kay siyam miingon dili ta kinahanglan mo issue. So nagpasabot nga nagkadaiyang mga opinion kana. Ang ato lang mahinaot ta sa main case lamdagan unta ang ato mga justices alang mahigala sa main case. Yo! Sugbo! Andam na ba mo? Alas 6 sa buntag, sugod na ang programa. Kini ang tingog nga inyong gihulat. Straight to the point! Straight to the point, walay liko-liko. Balita klaro, walay libog-libog. Sugbo paminaw, ayaw na paglangay. Kasi ato ni Rufil Banyok nga'y nagbanta.